Hi guys, it's me, Fanele. Laing video na punta mga guys. Karong adlaw day mga guys is Sunday. Kay Sunday man nun mga guys, wala tay trabaho, automatic bantay tag bata mga guys. Time check mga guys, alas 6 na sa buntag mga guys. Karong asa day kasagaran day pagkaon ni Baby Raven. Ang among gipakaon day ni Baby Raven mga guys, relax nga dunay sayuti ug apple. Niya kasagaran mahuman og kaon si Baby Raven mga guys. Halos isa ka oras pod. Grabe magkabuang gud mighatag og bisag unsa nga dulaan mga guys. Kay dali ra kayo siya munganga mga guys, basta na siya gunitan nga dulaan. Kuyawa bata lagi basta mukaon mga guys. Shout out ko mga guys no sa mga ginikanan nga naglisod og pagkaon sa ilahang mga anak. Ayaw mo pagproblema mga guys kay okay ra na daghan na ta. Si Baby Raven de mga guys is 9 months na. Kabalo ba mo mga guys? Nga kamuonan na siya mo storya mga guys. Pinauna nga gilitok niya mga guys. Ingon siya balik-balik man ang sudan oy. 1 hour later. Okay mga guys, kinahuman na magkaon si Baby Raven mga guys. Nagpakugos na sad siya. Grabe ang pagkugos sa bata mga guys. Di man de pod lalim no, haway kaysa kamot. Dili ra kamot day ang hawoy mga guys. Apil man de pod ang imong bukton. Syempre mo bayan ay mangusog. So mo to mga guys, wala tay mahimo. Kugos-kugos na lang nato si Baby mga guys. Katong nagplano diha nga mahimo nga mahan, pag andam na lang muda ag kusog mga guys. 1 hour later. Ug sa isa ka oras na tong kugos-kugos ni Baby Raven mga guys, sa wakas natulog rin si Baby Raven. Dali siya nakatulog mga guys, kay sayo manggod siya ni mata alas 4 pa sa kadlawon. Hahay, apil din taon po ko mga guys, katulgon ko. Maayo gani mga guys, kay buutan ko nga pagkaamahan. Basta mga guys, kung wala ko'y trabaho online, magbantay jud kog bata mga guys. Para at least dili mahago akong asawa mga guys. Daghang salamat din ni Mama Merlin ug Papa Ricardo mga guys. Sila manggod ang magbantay ni Baby Raven mga guys, Lunes to Bernes. Kay kami sa akong asawa duty manggod mi mga guys. Karon panahon na manggod mga guys, kinahanglan duha na ang matrabaho mga guys, kay mahal na kayo ang panaliton. Sa naman ro panahon na mga guys, mahal naman kayo ang panaliton no. Like gatas, diaper ug uban pang mga gamit sa mga bata mga guys, mahal na kayo. Okay palagitaan ni mga guys. Pero sige lang mga guys, wala tay mahimo, mahal na jud siguro jud ang panaliton ron. Hay, grabe mga guys. Guys, katong mga nagplano mosulod sa pagkaminyo mga guys, pag andam-andam na gid mo daan mga guys. Kay na di gyud lali mga guys, promise pa. 1 hour later. Okay mga guys, ni mata na si Baby Raven, may gani kaniabot na si Papa Ricardo mga guys, gikan sa biyahe, siya na po lang ni kugos mga guys. Naglihok-lihok taman si Baby Raven mga guys, kay gusto mo gawas, kay nagulan manggod, ganahan siguro siya maligo sa ulan mga guys. Uhay, naunsa man yung panahon nun mga guys, sige naman sa dugulan-ulan oy. Ay, kaluoy sa mong iro mga guys, gitugnaw in tawon, kay nagulan mga guys. 6 hours later. Okay mga guys, alas 11 kapin na mga guys, kinanglan naman ni Udto si Baby Raven mga guys. Kuyaw kayo ni akong anak mo kaon mga guys, mura nagmao. Nakabantay mo sa iyang TL mga guys, pinatungtong pas lingkuranan mga guys. Then while nagkaon na siya mga guys, nagtanaw sad na siya og salida mga guys. Pagkahayahay na gid sa mga bata ron mga guys. Lahi ra gid sa una mga guys. Grabe ang mga bata ron mga guys, kung dili nimo patanawon og cellphone mo hilak. Kung dili manggaling nimo patanawon og cellphone mga guys, kinahanglan pa nimo lingawon og taman. Ay, grabe na gid ang new generation ron mga guys no. Pero sige lang, dili lang nato palabian og tan-aw salida nga atong anak mga guys. Kanya mga guys, diri ra tama ng akong video. Daghang salamat sa mga nagsuporta sa akong vlog mga guys. Bye-bye.